Nagkadaiyang buwak ug managlahing bulok sa kandila nga nagsimbolo sa pasalamat ug pangaliya alang sa mahal nga Berheng Maria ang gikuptan sa mga deboto sa ilang pagbisita sa Monastery of the Holy Eucharist sa Barangay Lindogon sa lungsod sa Sibunga. Kini atol sa kasaulugan sa adlong natawhan sa Berhen. Hugot nga seguridad ang gipatuman sulod og gawas sa monasteryo tungod sa pagdasok sa daghang mga deboto. Duha ka lanes ang giandam sa kapulisan sa pagsulod sa mga bisita. Mipakatap sab sila og police personnel sa tibok simbahan aron hapsay ang irog sa mga tao. Apan pabilin pagihapon ang gipatuman ang paggamit og face mask paglikay sa COVID-19 virus. Temporaryo man gitakupan sulod sa duha ka tuig ang Monastery of the Holy Eucharist dinhi sa lungsod sa Sibunga wa kini nagpasabot sa paglubad sa pagtuo sa mga deboto. Gani karong adlaw sa kasaulugan sa adlong natawhan sa Berheng Maria, nagdasok ang daghang mga deboto pagpakita silang pasalamat ug pangaliya. Isip pasalamat sa mahal nga Berhen, si Divine Diagro matag tuig nga moboluntaryo isip florist. Gani siya ang nagdisenyo sa maanindot nga mga karo alang sa prosesyon karong adlaw. Gibutyag ni Diagro nga dako siyang pasalamat sa kaayo sa Berhen kaniya. Ako siyang panaan. Kung itugot sa Dios o sa mga Berhen nga hatagan pa kung taas kay kinabuhi. Hangtod sa hangtod gyud, hangtod asa ko to akong kinabuhi, mo serbisyo gyud ko niya. Ang di jud ako makalimtan nga iyang gihatag nga milagro jud ang katuyong nako gipangayo niya nga masakiton nga dying na ba niya gihatag jud niya nga naoperahan niya nabuhi gyud. Samtang basurero nga si Candelario Aguanta, 56 anyos, emosyonal nga namalandong sa iyang kinabuhi. Iyang gitataw nga taliwa sa kalisod, ang iyang pag-ampo mo'y nakaluwas kaniya. Mamusurahay ako mga akong bata, kusinal, jampo na ko sila. Isimba ko sa Niño, nagsinilas ako, pero naitaw, nituwan ako. Isitay ka ng dawatan niya, unsam na. Salamat. Sa kabirnis, musimba ko sa Niño, akong tulumanon. Samtang ang managsuon nga vanyo gikan sa Labangon, Cebu City, mituyo og bisita karong adlaw sa Berhen ag pasalamat sa tanang tabang kanila. Kuyog ni Nino ang iyang igsuon nga si Jennifer. Bisan pa man og nawad-an sa iyang pandungog, napuno usab sa pagsalig ang maong deboto. Okay, last time ni ari mo ko diri niya, isad ko nga mo balik diri ba. Birthday maron ni Mama Mary. Ang giuban kay yang sa mga pagmangkon, among pagmangkon ba kay nakon man na disgrasya ba niya. Manang kanang sanina mo na sa akong pagmangkon. Sama sa maong mga deboto, managlahi isab ang pangaliya ug pag-ampo sa uban nga mibisita og tuyo sa maong pilgrim area ug bisalmot sa Santos nga misa. Sentro sab sa kasaulugan sa birthday ni Mama Mary ang Mañanita Mass nga gipahigayon bispera sa Setyembre 8. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ug ang pagpahigayon karong adlaw sa prosesyon uban ang mga deboto. Naobserbahan sab nga dili ingon ana kadaghan ang mga tawo nga nagpunsisok sa shrine bisan pa man gibuksan na kini pagbalik sa publiko sugod niadtong Agosto 26. Apan gikalipay sa mga manindahay ang pagbuhi pagbalik sa ilang panginabuhian sa pagbukas sa monasteryo sa katawhan. Makaingon ta nga praise sa Mama Mary gyud kay naarang-arang na kaysa pag-previous nga katong pag-pandemic nga usabot puta sa mga tawo nga muari sila nga mangayo ra sila kuan sa Mama Mary nga kuan jud ilahang budget kay at least ang ilang kuan nga makaari gyud sila kay na sila mga gipangayo nga nagpasalamat sila sa for 2 years nga ato ang sacrifice sa kanang kuan nato sa pandemic. Una naadyo miraculous should si Mama Mary basta kuan lang imuhang pagpangayo kinasing-kasing na kanang kuan jud kay imo kuan nga maluoy jud ka kay mama magyud siya sa tanan karon birthday gani niya to mo great lang tag happy birthday Mama Mary. Gawas sa makalihukan nagipasiugdahan sa simbahan, mas nakapapukaw sa kasing-kasing sa mga deboto ang mga volunteers nga mihatag og mga pagkaon ug mainom sulod sa monasteryo. Pagpakita nga ang gugma dili lamang kutob sa pulong, apil na sab sa buhat. Sa pagtapos sa adlaw, mokompleto sab sa kasaulugan ang pag-awit ug pagsayaw sa mga deboto alang sa mahal nga Berhen.
Alang sa My TV Cebu, kini si Angelica Faisanya.